Mayong adlaw kaninyo mga higala, balik no sab kita dinhi sa tong tulumanon nga kinsa ang bias. Gusto lang nako tubagon tong statement sa ka reporter diha nga puting bayasa nga nagpagawas og fake news, no? Fake news ngano man. Balimbing kuno ko. Grabe ka bay. Ako balimbing. Bay, kung balimbing ko, ikaw, unsa man ka? Iba, no? Alam mong iba, o kamyas. Kay aslom kay kagdagway, bay. Ha? Aslom kag dagway, tungod na si mong kabayas. Muna tinuod diha. Minya, maingon ka nga Puerto Rican kag dagway? Ha? Come on. Basig, asa napita bay? Ha? Asa? Puerto Rican? Basig, kumo sa Puerto Rican ang imong dagway. Mo siguro na imong bot pasabot. Sa bagay, bay, murag tinuod na, murag na kay boxer nga kalukalay gani, Puerto Rican. Si Miguel, tama, si Miguel. Ikaw, si Miguel po ka, Miguel Cotoon. Mura ni, way buhok nga, Cotoon. Miguel Cotoon. Tama, Puerto Rican, mura yung ikaw ba eh. Itong gipaluka pa ni Manny ba? No? Ano mahigala, tubag lang ko sa fake news, balimbing ko. Wala, di mo na balimbing ang tawag na ba eh. That is exercising your opinion kung asa ka. Kaya naaman tayo rights, naaman tayo katungod. Isip tao, kung isa itong pilion. So, mo nang mahisgot ka o kinsay ni dulag laing team. Bay, ikaw ang nagunahon nagdulang laing team. Ug mahigala sa gusto nyong masayod, sa iyang pagduwag laing team, kuyaw kay iyang team, kay doon na pa'y cheering squad. Oo, tinood na, kuyaw kay mga cheering squad. Ha? Kanang, kuyaw kay tirada mga babae, kay mo split samtang gasakay og habal-habal. Ha? Ano man? Eh, kusog man pud mo habal-habal. Mo namin tinuod ya. Nya karon kisa may bias atong duha. Oh, di ba? Wa ko mangilog og timbay. No, sutian di ka. Sulti ko tinuod nga kanang kamatuoran nga panahon pa ni Luis Alcindor. Kaila ka, wa ka kaila. Kay di man nimo team ang box. Maunang original na si Karim Abdul-Jabbar. Nag-ilis ngan katong nibalin sa Lakers. Luis Alcindor. O, di ba? Idol ko na sila. Muna yung kanang sons ni mo, imuhanan, ihilamos na, ihimasa na, ron mahigmatakas ka matuuran, nga bias kay kang dako. No? Muna tinuod. Ya, karon, kabalo ko nga nung di ka ganahan mag-TikTok. Kabalo ka nga ano. Kay, imong sinayawan bay, murag yasinan nga bitok. Maunang di ka ganahan mag-TikTok. Sulay pag TikTok dia, tanaw na to. Ipakita imong abilidad o katakos sa pag TikTok bay. Tanaw na. Sinayawan nimo kanang stepping nimo nga perti ka bias. Tuo, bias ang wala, tikasan. Muna'y tinuod. Pweh nimo. Back to you mga bias.